Okay, naibay-bas operation diri sa barangay Mambaling. Mga sakop sa PDEA. Uy, klaro mo ha. Record mo ha. Uy! Sasilak! Halika, tol. Yan lang lang, sir. Dapa. Tol. Ay, witness ya. Ano dere? Coach. Ano mo witness? Imong kamot dere. Kamot. Sir, dala ko nga napalit, sir. Tape, ko dia. Picture ito. May kuhan ka ng sige na tape. Sa tabasahan mo. Asa? Sige. Kita. Durne. Kaya. Ay kung ano ba? Ikaw? Mina mo, tape. Erwin. Dan. Stay. Ikaw ba? Upat ni kabuok. Ha? Wilson. O 5. Kamo gibasahan. Kami ang hinte sa PDEA. Tape. Kami nag-aresto ninyo kay kamo violation mo sa RA 165. Angay mo kay balo nga doon na may katungod magpakailom. Tape lang. Ang inyong pamahayag mahimong gamiton pabor o batok kaninyo sa bisan diin o asang hukmanan. Doon na may katungod pagpili sa usa ka kasaligan o independenteng abogado. Kung di nyo kasaran sa pagbayad, ang kagamahanan muhatag ini nga libre para mutabang kaninyo. Nasabtan ninyo? Nasabtan ninyo? Ay, sabtan mo? Nasabtan mo na? Karong. Kung i-mark ang kung napalit, sir. Dan, ikoy, sabtan mo. Sabtan? Oh, atay torture warning ha. Naasad may katungod sa inyong lawas sa usa ka independente o kasaligang nga doktor na angay nga inyong sa pagpili. Kung dili ninyo kaya magbayad sa doktor, ang gobyerno ang maghatag niini sa inyo nga libre. Nasabtan ha? Nasabtan dili ha? Nasabtan napalit. Oh, pero kuan ko sa mag-marking ko sa kung napalit. Tal picture doon. Ay. Marking. Asa Kamot na? lang sa ko na. Kunari ka diri dapat tong bigay kasi nakay kuno diyan pati. Say tingin nga ni mo tinod pangalan mo Johnny? Ha? Pangalan? Elmer Escoledo. R.I. Escoredo. Ha? Escoredo. Escoledo Igol. Eagle or I? Ay. I? Ano nga ba? Unsa ma E? Eagle or I? I. I. Ay. Ermel Eagle is C-O-R-I-D. Igol po kuno yan. Unsa man jud tinuod? I. E-S-C-O-R-I-D. Igol. Elmer siya ibangan. So 5 kabuok na dakpan. 22. Ilos anak sing ano Diri sa may barangay Mambaling. Barangay. Unsa ni nga? Barangay Sitio. Kontod. Sitio Puntod, barangay Mambaling. Kuan na, tarong da. Ari tarong mo pisto. Nanuyop guro ni nga may mga kon. Sabi nang kun ari para mapay. May mga paraphernalia, nuyop guro ni. Wapakatiwas oh. Lingkod ba yung pangalan para Nga pa'y residue, wapakatiwas na. ay dap dili ha. Lapit. Wakatiwas usuyok. Ay ang kuan sige. Kada ko search. Ang kuan sa smart money. Boss. Ako. Oh. Peso yung bulsa. Oh.
Ay, pwede mo. Ay. Dam, pwede mo ay plastic dam. Boss. Oo. 5 kabuk dam. Ako i-confirm. Sige, sige. Sige. Reply ko, boss. Oh, isa. Picture sa. Now, Picture sa sir. Ay, Lingkod na di. Ano? Sa sarap sa ala sa kanang soul sa bundle. Pwede na yung bukan. Sa dito. Ako dito. Kuha na ni, andam mo ni. Are. Dungagi na gupat. Ano ito? Oh, Dili na magpasta. kanang Are sa. Ang subject ani sir siya. Si Dito na lang. dito. So yung subject sa bypass. Nakadin na nuyop ni desod. bypass sa bypass. Ini saan sa ito laing katungod sa laing kaso section 11 asad kay katungod magpakahilom. Ang imong mga pamahayag ang imong gamiton pabor o bato kanimo sa bisan ng asa no man no nya pwede sad ka mokuha sa imong kagalingon na abogado or private lawyer. Kung di mo kaya, pwede sa mo ang gobyerno o kagamhanan ang mo hatag kanimo sa libre. Section 11 sa pag gunit sa ginadili nga droga. Unya way pagtugod sa balaod. Section 11 ha. Oh. Sige. Section 6 ang imuhang balay gamit nimo o suban na nanuyok diri. Section 6 dili man na drug lord. Basta gibasa na sa mga tungod pero tanan nimong pangistorya pwede magamit ha. Ay, kwarto na pwede. Kailan ka ni konsyal? Taga diri ka? Puntod ko sir diha na basketan. Nasud di ka diri.
Actually, sir, gisugo ko sa wala. Kuhan pa ko tanan kay Gigi pero ni gamit. Ani gamit ka? Oo, sir. Inyo hani kani? Iyo hani ganina. Kapila na nakasuyop diri. Wala ko gipakita mo noong ha. Kubos na kayo. Wala, sir. Ha? Dili ka for na sir, pero the other day lang. The other day. The other day o karon. Actually, sir, I would like to share. Pag na mabakray mo kung daddy, sir, na ako ganang mag-resurgent kay ako yung nangitag justice kung hindi ka rin. Pila man kabok sa inyo na consume. American investor ko daddy, sir. Bago kayo nang tinigil patay sa Cebu City, sir. Ano nang, medyo ko problema ka rin, di ko ganang mag-resurgent. Sige boss, akong i-contact ka. Tawagan ta ka balik. Ha? Inyo hani kaning duha ka sa say. Dili, masarap. Sa to. Malitan, nilito sa gawa, sir. Tol, ko ang pangalan tol. Ha? Pangalan ba? Oo. Pangalan nila ba? Ayaw, mas ano mo ba? Ayaw, kasi ko lagi. Ay lago. Picture.